Kung imong literal nun pagsabot, kay Kristo din itig, na may pangalan Iglesia ni Kristo. Pero kung imo di ay subayon, no, ang kamaturan, naamay na sila yung mga referensya, no? Labi na kung wato ta sa Security and Exchange Commission, no? Kinsay nagtukod na ng Iglesia ni Kristo? Si Felix Manalo. No? Kana topic na sa akong kauban. Ang tinuod mga kaigsunan, dinhi ako magaisgot bahin sa pagkainahan. No? Pagkainahan ni Kristo, si mahal na Birheng Maria. Mao kini akong topic mga kaigsunan. Kaya gitudlo kini sa simbahan, ang simbahan na kaingon, no? Si mahal na Birheng Maria, inahan gayud sa atong Ginoo. Mao kanay pagpanudlo sa atong simbahan, dili pwedeng masayop ang simbahan, no? Kaya ang simbahan nagasulti man nga mao ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. So biblical kita mga kaigsunan. Biblical ang atong gibasihan, no? Kaya nga naman, ang Biblia man nag-ingon, ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. No? Kung magsulti kitang Biblia atong gibasihan, pwede na mga kaigsunan. Pero ang pangutana, sakto ba ang paghubad nila sa pagbasa nila sa Biblia? Ang Biblia, tagaan ka mo, tagsa-tagsa ka Biblia. No? Kamutan diri nga namin tagaan ka mo tagsa-tagsa ka Biblia. Doon ako ipabasa ninyong bersikulo o pangutan-unta mo kung unsa inyong nasabtan, managlahi kamo o hubad sumala sa inyong pagsabot mga kaigsunan. Mauna ang basihan kung mag-ingon kita, no, nga Biblia lamang. Base lamang sa katako sa paghubad kung unsay nasabtan nimo sa pagbasa nimo sa Biblia. Matawag ka na siyang personal interpretation mga kaigsuonan. Mao kanay atong gipaabot kaninyo, ipasabot lang namo, no? Kami mga Catholic Faith Defender, igo lang kami makatag og mga basic na knowledge, no? Basic nga mga kaibalo diha sa pagpanudlo sa atong simbahan. Kung gusto ka mo mahibalo gyud, no? Kita mga Katoliko dapat magsimba ka sa adlaw Domingo. Matag adlaw sa Domingo masimba kita. No? Pero ang pagsimba dili enough, no? Kaya sa pagsimba lamang kulang kayo mga kaigsuonan kung gusto ka, no, gumulambo, no? O daghang kahibalo bahin sa atong pagtuo. Kung gusto ka mulambo sa imong kahibalo, no? Kay mas bitaha man ang daghang kahibalo mga kaigsuonan. Kay kanang madungog bitaw na to, knowledge is power, no? Knowledge is power. So kung daghang kahibalo, that is power mga kaigsuonan, no? Mas bintahagit ang taong dunay daghang kahibalo. Ilabi na sa atong pagtuo, no? Ang simbahang Katoliko daghang kaayog mga programa. Apan kita mga Katoliko manggudusahay, no? Di-take for granted lang nato. Naalagay ta sa tinuod nga simbahan. Apan wala man ta naglihok, wala man ta nagtuon, wala na to gipalambo, no? Sama ra ka nas tanong ba? No nga, basta diara na, mao na. So ato ko nang abunuhan ang atong pagtuo, makaunon sa nato, kaliguan sa nato, aron mo lambo, aron healthy. Healthy ang atong pagtuo mga kaigsuonan. Kita ang mga Katoliko, kanang gisulti diha sa 1 Corinthians chapter 13 verse 13, no? Pagtuo, paglaom o paghigugma. Apan ang labaw niini mao ang buhat, mao ang paghigugma mga kaigsuonan. So kita buhing pagtuo kini mga kaigsuonan kay sumala sa Santiago 2 kapitulo 26, no? Kung ang tawo nga wala mahimulag na ang lawas sa iyang espiritu, usa ka na kapatay mga kaigsuonan. Mao ka na ang pagtuo kung walay buhat mga kaigsuonan. Mao na kita kumpleto ta. Kita mga Katoliko, doon natin pagtuo, doon natin paglaom, kung labaw ka ng buhat, mao ka na ang paghigugma mga kaigsuonan. Mao ka na ang atong pagtuo, buhing pagtuo mga kaigsuonan. Balik ka sa kay Mama Mary. Kani si Mama Mary,
ila kaning gibugal-bugalan no sa dili mga Katoliko. Kung nasayod pa lang kita sa pagkainahan sa atong Ginoo, mga kaigsunan, siya napuno, no? Napuno sa Espiritu Santo, full of grace. Kung puno, doon na po ba'y bakante kay puno na? Sama ng sakyanan kung puno na, masudlan pa ba di ay? Dili na gyud mga kaigsunan. Mao ka na ang atong inahan, no? Inahan ni Ginoong Kristo. Si mahal na Birheng Maria, puno sa grasya. Mao ka na nga ang sala, wala na'y luna, wala na'y bakante alang diha sa inahan sa Ginoo. Mao ka na ang atong mahal na Birheng Maria, walay puling or walay mansa sa sala. Kaya nga noon sa may purpose nga si Mama Mary walay sala. Kay giandam man si Mama Mary nga walay puling o mansa sa sala, kay diha magpuyo, no? Sulod sa siyang kabulan ang atong Ginoong Hesukristo, no? Diha magagikan ang dugo nga ihugas alang kanato. Karon kung makasasala pa si Mama Mary, unsa may dugo nga mabalhin kay Ginoong Hesukristo? Makasasala usab, no? Hugaw usab ang dugo nga maangkon ni Ginoong Hesukristo. So mao man na ilang pagpanudlo mga kaigsunan, no? Sa mga dili Katoliko ang ilang panudlo, si Mama Mary usa ka makasasala. Kay ang tanang tao daw nakasala. Ang tanang tao makasasala. Pero wala nila tanawa, no? Nga dunay gipili, no? Gipili kini si mahal na Birheng Maria kay diha man magpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo, no? Pero nga nung dili man sila mo ila nga inahan si mahal na Birheng Maria, inahan sa atong Ginoo, nasayop ba ang naas Biblia nga atong mabasa nga sa pagtawag ni Santa Isabel? Santa Isabel ba ito? Santa Isabel, sa pagtawag ni Santa Isabel diha sa kay mahal na Birheng Maria, no? Bulahan, Hail Mary, full of grace, no? Bulahan ikaw sa tanang babae, no? Nagsulti ang si Santa Isabel, bulahan ka sa tanang babae, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Tiyaw mo na, pagbisita ni mahal na Birheng Maria dito kay Santa Isabel, no? Pagpangamusta pa lang ni mahal na Birheng Maria, no? Naglukso-lukso bitaw na si San Juan Bautista dito siya ni Santa Isabel, no? Grabe, no? Sa pagkadungog pa lang niya sa pangamusta ni mahal na Birheng Maria, si Santa Isabel napuno sa Espiritu Santo. Tiyaw mo na, sa pangamusta pa lang, no? Sa pagduaw pa lang ni mahal na Birheng Maria, si Santa Isabel napuno sa Espiritu Santo, mga kaigsunan. Unsa may punto na ko ani nga napuno si Santa Isabel og Espiritu Santo? Sa pag-ingon niya nga bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa pagsulti niya na wala masayop si Santa Isabel, kay gigamhan naman siya o Espiritu Santo, mga kaigsunan. Doon na ba yung tao nga gigamhan sa Espiritu Santo nga masayop? Ato dito ginalukutog sa dito. Mao ka na, mga kaigsunan. Usa ka na sa basihan na to, no? Pagsulti ni Santa Isabel na mao ang inahan ni San Juan Bautista, kanang mag-celebrate bitaw tag San Juan. Kano sa rin mag-celebrate tag San Juan? Ako pa? No? Katong John 24,
Bago pa yun, no? Barangay Talamban. Sa pagkatawo ni San Juan Bautista, John 24, mauna ang mga simbahan mo giselebrar nato o kapistahan, no? Kumala silang birthday, si Mama Mary, Jesus Christ, o si San Juan Bautista. Mauna silang tulo. Ang the rest, ang ilang kapistahan sa ilang pagkamatay. Mga kaigsunan, tulo ka bulan, nagtinir, no? Si Mahal na Birheng Maria, during that time, unom na kabulan ang isabak ni Santa Isabel. Kunya, nagpabilin dito si Mahal na Birheng Maria og tulo ka buwan. So, siyang kabuwan na og nilakaw si Mahal na Birheng Maria. Mao kato ang pagkatawo usab, no? Kinakumpleto naman si San Juan Bautista. So ang iyang birthday ni Juan Bautista, akong punto diri atong kuwaon nga December man si Jesus Christ na tao. No, si Juan Bautista kay natawo man siya, nauna man ni si Juan Bautista og unong kabuwan. No? Sa pagbisita ni Mahal na Birheng Maria dito kay Santa Isabel, unong na kabuwan nagisabak niya si Juan Bautista. So pagbisita niya, unong na kabuwan, nagpuyo siya og si Mama Mary og tulo pa kabuwan, so siyam na kabuwan. Kung nilakaw si Mama Mary, so kato, mao kato, ang gipasihan nato na si Juan Bautista natawo sa John 24. Kaya mao man nato kasagaran ni celebrate, no? Wala may laing kapistahan ni Juan Bautista sa pagkatawo, pagka-birthday ni Juan Bautista, John 24. So kay tulo namang kabuwan, no, na nagpabili nito si Jesus Christ sa tiyan ni Mama Mary, maghihap na lang tao, unom kabuwan, no? Para makumpleto ang siyam. Sa John 24, atong punan og 6 months. John, July, August, September, October, November, December. Ya, 24 man to. So, 24. Tugma, giba kay Sonan, no? Ini Christmas ang atong Ginoong sa Kristo matawo. No? Diya lang, pinakasayon lang ang pagpintada na to. Kung iorsa na to, pagkahibalo, ang birthday ni Ginoong sa Kristo. Sa baligtasa kay Mama Mary. Kay si Mama Mary napuno sa grasya, walay buling sa sala. Ang tao na walay buling sa sala, no? Mao ka ng mga santos, mga kaigsonan. Kung wala ikay sala, wala ikay bisag gamay buling sa sala, kana lamang nga tao ang makasulod sa kingharian sa langit, mga kaigsonan. Mao kana ang atong baruganan sa simbahang Katoliko, mga santos ray makasulod sa langit. Mao kana paningkamutan nato, mga kaigsonan, kita usab mamahimo kitang mga santos. Mamahimo kitang balaan. Kay kung dili kita mahimong balaan, no? Dili kita makasulod sa kingharian sa langit. Nya unsaon man nato karon pagkasulod sa langit nga daghan matag sala, mao na sa daghang sakramento, no, gibili ng atong Ginoong Jesucristo ato kanang sundot, no? Sa pagpanudlo sa atong simbahan, tumano na to kung unsa gitulo sa atong simbahan kana insaktong giya, no, nga makahatag kanato og kaluwasan, makahatag kanato paghugas sa atong mga sala, no? Ito na may confession, no? Kanang confession, tinuod ka na, mga kaigsunan, kung pasayloon ka, no? Kay diha sa Juan 20:23 nagaingon ang Ginoo kanila sa mga apostoles, kung kinsang mga sala ang inyong pasayloon diri sa yuta, mapasaylo sa langit. Ang ilang gahom, mga kaigsunan, no, sa mga apostoles, ipasa nga to sa mga kaparian, kung unsa ang gihatag ng gahom sa Ginoo, dawat kana sa langit, mga kaigsunan. Kay Ginoo mismo naghatag nila og gahom, no? Kung kinsa inyong pasayloon sa lupa, pasayloon usab sa langit. Kung kinsang mga sala ang dili ninyo mapasaylo sa lupa, dili usab pasayloon sa langit. Mao kanay gihatag ng katungdanan sa Ginoo sa atong mga apostoles o gipasa ngadto sa atong kaparian, mga kaigsunan. So nindot day kayo ning atong simbahan, no? Sumala pa ganina sa akong giingon. Unsay gisulti ni San Pablo? Walay magkalimot, no? 1 Timothy 3:16, no? 1 Timothy chapter 3 verse 16. Unsay giingon? Walay makalimot
kung unsa kadako ang tinago sa atong reliyon, mao kana ang atong reliyon mga kaigsunan. Walay makalimot kung unsa ka nindot ang atong relihiyon. No? Kaya kung makasala ka, dunay pamaagi kung gusto ka mag-usap. Dunay mga pamaagi aron mahugasan ka sa imong sala. No? Duo lang atos pare, no? Kinasing-kasing nga pagpangayog pasaylo, kinasing-kasing nga pagbasol, pangayog pasaylo o dili na magpakasala pag-usap. Mao ka na. Ha? Mao ka na nindot mga kaigsunan. Nakanindot sa atong simbahan. Unya, dili mo ganahan anak, nga mabati ninyo, nga gipasaylo na kamo. Nanindot anong simbahan ha? Mao na siya nga atong simbahan, nagpanudlo o kaluwasan. Kung ang ilang simbahan dili makaluwas, basta dili katoliko wala na ko'y pana nila. No? Kung unsa ang ilang pamagi, nga nung nakaingon sila nga ang simbahan dili makaluwas. Ang relihiyon dili makaluwas. So, ang Biblia nag-ingon, no? Sayop man ang ilang gisulti. No? Pero atong uyunan, doon ay simbahan nga di makaluwas, basta tinukod lamang sa tao. Ganong magtukod pa man sila ang simbahan? Nga ang Ginoo nagtukod na magsimbahan? Kung sa ikot pasabot, wa mo'y salig sa atong Ginoo, kay magtukod pa man mo simbahan? Magkikompetensya mo sa simbahan sa Ginoo? No? So, diha mga kaigsunan, gamay lang ang pamalandong no, sa atong pagtuo. Aron nga makapot na to ang tinuod nga kaluwasan. Kita maghisgot nga rin kaluwasan. No? Doon na kita yung mga makitang atong modelo bitaw. No? Kining atong simbahan, daghan bunga sa pagpakabalaan. Kaning atong simbahan, doon na kita'y inahan, no? Mao si Mahal na Birheng Maria, tawo usab ni siya, no? O diha makita nato kung unsa ang iyang kinaiya, no? Ang iyang pagkamapainubsanon, ang iyang pagkamainantuson, no? Grabe kayo, mahigugmaon. Tanan na lang halos ng mga good virtues anaa kay Mahal na Birheng Maria. Kay kung napuno siya sa grasya, doon na ba'y napuno sa grasya nga makahimog daotan? Napuno siya sa grasya. Mabasa pag inato diha, no? Diha sa Lucas, no? Chapter 1, no? Na nag-ingon, si Mama Mary gigaman sa Espiritu Santo o ang gahom sa Ginoo nagpabiling kaniya. Iaw mo na. Grabe ang gahom sa Ginoo kay pangamos ang ang gahom sa Ginoo nga na kay Mahal na Birheng Maria kay pagpangamusta pa lang gani niya kay Santa Isabel. Napuno no sa Espiritu Santo si Santa Isabel. Iaw na. Unya mausap ang bana ni Santa Isabel. Kinsa ganiyang bana? Si Zacarias. Napuno usap og Espiritu Santo. Mao ka na, no? Kung asa ang atong Ginoo, no? Kanang tumban bitaw sa atong Ginoo, kung asa naglakaw ang atong Ginoo, mao bitaw nang gitawag na Holy Land, balaang lugar, no? Kay kung naa ang presensya sa atong Ginoo, giila nato kana, no? O gitawag kana diha sa Biblia, maato man ang mabasa din, no? Gitawag kana balaang gapit. Si Moises sa pagtulog niya sa lupa, na naa ang presensya sa Ginoo katong dunay kahoy bitaw nga nagkayo nga dili masunog, no? Nagkayo pero dili masunog ang kahoy, di ba? O gatingog nga dili siya kakita o kinsa kung gatingog na ang Ginoo mo to. Kung sa sulti sa Ginoo humuang imong sandalyas, no? Ang presensya naa dito, ang presensya sa Ginoo naa man dito. Humuang imong sandalyas kay ang imong pagatumban balaan, no? So ihubo niya iyang sandalyas. No, mao ka na mga kaigsunan. Samot na, no? Si Mahal na Birheng